Pero kanang dili lang pud unta palabian kayo ba kay kanang nabe tawo nga masakitan nga sa iyahang mga joke. Kanang joke bitaw nga sobra ra pud kayo. Og ilabi na gyud kanang personal na kayo nga mga joke ba. So mayong adlaw kanatong tanan. Welcome back sa atong channel. Ug daghan kayo salamat mga par sa inyong pagsuporta. O sa ako ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe. Palihog ko og subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon mga par arita ning pagboli ni Vice Ganda ni former President Duterte. Daghan ang wala makauyon sa iyang mga joke ug ilabi na gyud katong mga solid kayo nga mga DDS supporters. Unya naasay nakauyon sa iyang mga joke ni Duterte. Pero usahay sad god si Vice Ganda, ang mga joke ni Vice Ganda kanang sobra na pud kayo, kanang below belt na pud gani kayo ang iyang mga joke. Wala niya hunahuna bang naay mga tawo nga masakitan man gani to ang mga dili kaliwat nga kuan lang, mga supporters lang. Unsa pa ka mismo ang kaliwat nga mahintungdan sa iyang mga joke. Diba madama par nga si Vice Ganda ang iyang trabaho ang paglingaw sa mga tao, kinaaman siya sa kanang entertainment industry. Pero kanang dili lang pud unta palabian kayo ba kay kanang nabe tawo nga masakitan nga sa iyahang mga joke. Kanang joke bitaw nga sobra ra pud kayo. Og ilabi na gyud kanang personal na kayo nga mga joke ba. Kani si Vice Ganda nagtuob yata si Vice Ganda nga kanang friends ni sila ni Duterte kay sa si Duterte ang presidente kanang medyo suod binay siya sa mga Duterte mapar si Vice Ganda gani naapa na sila yung mga picture sa pamilya ni Duterte, kauban sila ni Sara. Kay kato bitang pagbugal-bugal niya ni Jessica Soho. Below belt naman kay to mapar kanang medyo personal na kay to iyang pagbugal-bugal ni Jessica Soho. Katong iyang gibugal-bugalan si Jessica Soho bitaw nga kay tungo sa gidak-o ni Jessica Soho kung i-rape si Jessica Soho kinahanglan nga igang rape si Jessica kay kanang tungo sa gidak-on. Kay gusa lang kuno ka tawo ang rape ni Jessica Soho, dili kuno madakay tungod sa gidak-o ni Jessica Soho. Mo na nga kung i-rape kuno si Jessica, kinahanglan i-gang rape gyud. Unya unsa may sa ni kanang Jessica Soho ato niya mga par nga nganong gi ka-joke man siya og ingon ato. Katoy nato og nasakitan baya si Jessica Soho atong iya nga joke mga par. Ang katong mga kaliwat ni Jessica Soho na hiubos ba ito ni Vice Ganda. Hibaw man ta nga ang trabaho ni Vice Ganda kanang paglingaw sa mga tao, ang paghimo og mga joke. Pero kung below belt na pud kayo, kanang dili na sad maayo eh. Daghan man kung nailhan nga mga mulingaw sa mga tao nga mga joker kayo. Pero kanang dili man pareha sa kang Vice Ganda nga mo personal og mga joke ba. Kato si kanang Tiban o si Goliath, believe kayo ko ato mga tawhana mga par kay kanang malingaw yun ka ato nila kay ang ilang mga joke bitaw kanang related lang sa mga pamilya nga nag-away pero gipaagi lang nila og mga joke. Pero wala man sila gitumo nga tao. Pero ang ilaha kanang mga tapsing lang nga mga joke ba. Pero katawanan siya. Dili bitaw pareha sa kang mga joke ni Vice Ganda nga kanang i-mention gyud ang imong pangan, kanang ig-on jud kaniya sa iya mga joke. Usahay gani kanang diha sa showtime bitaw kanang mga joke niya, kanang iyang mga bugal-bugal niya sa iyang mga kauban. Usahay mapikon man iyang mga kauban gani ana. Kauban ba gani na sila diha sa showtime. Pero ang iyang mga kauban mapikon pa man gani sa iyang mga joke nga kanang joke bitaw nga lapas na pud kayo sa
kanang mar personal gyud kayo nga joke ba. Sa iya bitang pag-joke-joke ni Duterte, daghan man ang nasuko ni Vice Ganda, daghan ang ni bully ni Vice Ganda, daghan ang libas ni Vice Ganda. Unya katong mga supporters po ni Vice Ganda, nalipay pod. Mayo pod nang sakto sa kuno tong gibuhat ni Vice Ganda. Pero para sa ako lang, kanang medyo below belt na pod kayo ang iyang mga joke nga ubang mga joke god kay medyo personal kanang makapasakit na gani sa hingtungdan sa ang iyang mga joke. So dili sad maayo mga par. So daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta sa akong channel. And then palihog ko og subscribe nga par kay para ma-update mo sa atong mga i-upload ng mga video reaction.